Nakakaputang Be, basta sa ni Jam, bantay lang na siya sa kuha do. Patay dyan ako na siya. So what's up mga mananap? So karon tudluan sa Perino Zone Pag Gym kay para mailog na yung bibi, no? Yes! So, tara na! What's up mga guys? Perino, nagunsa man kadaya sa gym Perino? Mag-gym ko karon kay para makusgan ko. Gym ko karon. Ngano mag-gym ka kay? Gidaw. Dapat sa nawas ba? Ala din na day. Para di mangilog ban ba, bibi na ko ba, si Bibi Alinor ba? Warm up by. Para ni ka bibi ni.